Ayun. Sa ngalan samahan, kung sa anak, kung sa Espiritu Santo. Amen. May hapon kayo tanan mga igsunan, ug nako karon sa inyong tubangan para akong hisgutan ang pagka-Immaculada Concepcion ni Santa Maria. Atong timaan may igsunan nga kaning Immaculada Concepcion panudlo sa Iglesia Katolika nga si Santa Maria, the moment she was conceived sa tiyan sa iyang inahan, wala siya pahiri ug wala siya nahugawan sa sala nga panulundon ug labaw sa tanan, wala sad siya sala nga nabuhat ug wala siya hiway higayon nga ang yawa nakadaog batok ni Santa Maria. Ug ako ni sugdan mga igsuon diri sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15. Nag-ingon ang Dios, himuon kung magkaaway ikaw ug ang babae, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tiil. Atong timanan mga igsuon nga kining babae nga gihisgutan diri sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 dili pwedeng ma-apply kang Eva, kay si Eva naminaw sa bitin ug napildi sa bitin, kay naminaw ug natintal man siya sa bitin. Walay laing babae nga makapasar niini mga kaigsunan kundili si Santa Maria. Kay diha sa Lucas 1:28 paglipay ang Dios anaa kanimo. Balikon ko sa in English, Hail, favored one, the Lord is with you. Sa lahi pa nga pagastorya, Hail, full of grace, the Lord is with you. Balikon ko, full of grace, kinsay nagingon ang anghel nga si San Gabriel ngadto ni Santa Maria. Ug kaning termino nga full of grace gigamit sa kini ngadto sa atong Ginoong Hesukristo diha sa San Juan 1:14, puno sa grasya ug kamatuoran. Balikon ko, puno sa grasya ug kamatuoran mga kaigsunan. Unsa din ning grasya? Ang grasya mahinungdan nganong kita makalikay sa kasalanan. Balikon ko, ang grasya mahinungdan nganong kita makalikay sa kasalanan. Si Kristo walay sala, full of grace. Si Santa Maria, full of grace. Therefore, si Santa Maria, wala napahiri sa sala. Walay panahon nga ang yawa nakadaog sa pagtintal ni Santa Maria. Moto mga igsoon diha sa akong gisulti kaganiha, Genesis kapitulo 3, bersikulo 15, adunay kaliwatan ang bitin ug ang babae. Balikon ko, adunay kaliwatan ang bitin ug ang babae. Kinsa ni babae nga gisgutan diri? Natubag nato diri sa Lucas 1 bersikulo 48, nag-ingon si Santa Maria, sukad karon ang tanang kaliwatan magatawag kanako bulahan. Balikon ko, sukad karon ang tanang kaliwatan daw magtawag kaniya bulahan. Kay ngano man nagpasabot nga si Maria mao tong babae nga mudugmok sa sa bitin, nga mao ang bitin wa gyud kadag-anan sa kalagpasan ug kasalanan atong kinabuhi atong bayhana. O aside from that, in addition to that, mga igsoon, diha sa Wisdom 1 verse 4, ang kaalam sa Dios dili mo puyo sa lawas nga mahugaw. Balikon ko, ang kaalam sa Dios di mo puyo sa lawas nga mahugaw. Ug kinsa dinhi kaalam ug ang gahom sa Dios? Ari sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 24, si Jesus mao ang kaalam ug ang gahom sa Dios. Mong maigsuon ang katungtiyan nga gigikanan ni Jesus balaan. Kay kung ang yuta manggani nga gilakwan ni Jesus ginganlag Holy Land, makatarunganon o makiangayon nga katong inahan nga nagpakatao niya, katawag pud usab nga balaan ug wala pahiri sa kasalanan. Kay tungod sa pag-announce sa angel nga niya nga full of grace, ug wala lang siya nahimong full of grace tungod diingon ang anghel nga full of grace siya. Nganong na full of grace si Maria, kay gihimo na siyang daan nga full of grace sukad pa sa sinugdan sa iyang pagkapurma sa tiyan sa iyang inahan. Sukad pa sa sinugdan nga napurma siya sa tiyan sa iyang inahan. Mao nahimo siyang full of grace kay nadawat niya ang preventive salvation. Unsa din ni may tagaan ta mong illustration. Naay tao naglakaw, nabuasod sa kanal. Ikaw nagluwas niya, nagkabuling itong tawhana. So, unsa ba ito yung gibuhat? Redemptive salvation sa tao. Mo to'y paguluwas sa Dios nga kinatibuk-an alang kanato nga
kita napahiran sa sala, kita gilukat niya sa kasalanan. Ug naay lahi nga klase sa salvation, ug mauna si Santa Maria. Unsa may nitabo niya, wala gid siya tuguti nga mapahiran sa kasalanan ug siya giluwas na lang nadaan. Balikon ko, siya wala tuguti nga mapahiran sa kasalanan kay siya giluwas na mandaan. Preventive salvation makaigsuonan. O asa man dapat mabasihan na sa Biblia may igsuon diha, kung ang Dios naay gihatag nga misyon ni Jeremias, Jeremias 1:5, si Juan Bautista kay puno sa Espiritu Santo sukad nga siya nahimugso, makatarunganon nga muhatag siya preventive salvation ngadto kang Maria may igsuon. O diya usab sa Lucas 1:35 nga ang gahom sa Dios magpabilin ngadto kang Maria. Balikan ko, ang gahom sa Dios magpabilin ngadto kang Maria. Kay ngano maigsuon, kung makabuhat sa malayo matas Dios, magpabilin biday nato ang gahom sa Dios. Kaya giingon diri sa anghel, magpabilin man niyang ang gahom sa Dios. Therefore, wala nay lugar ang kasalanan diha sa iyang kinabuhi. O dugangan ako pag-explain ngadto sa annunciation maigsuon, pag-ingon sa anghel nga niya nga, "Hail, favored one, the Lord is with you." Wa nagpasabot ay sa lahi nga pagastorya sa lahi nga version sa Biblia, "Hail, full of grace, the Lord is with you." Ang pagsulti full of grace sa anghel ngadto ni Maria, wala nagpasabot nga sukad ato pagstorya adto pa siya na full of grace. Nagpasabot kini nga full of grace na siyang daan bisag wa pa siya sultihi. Matod pa sa atong igsoon, ako i-recognize credits to Maestro Jeffrey Keliosa. Pag-ingon nga kining lugara na ay gold, nagpasabot ba nga pagsulti nako nga kining lugara puno gold, nagpasabot ba nga wala ni gold sa wap ako ni sulti? So lahi nga pagkastorya may igsud na ni gold daan bisag wap ako ni istorya. So muna ang pagsulti sa anghel mga igsunan, full of grace na siyang daan sa wala pa siya gisultihan sa anghel. Og mauna ang ato doktrina sa Immaculada Concepcion. Og atong timanan diri sa kantas ay awit sa mga awit, kapitulo 6 versikulo 9 nga adunay gihisgutan diri nga babay nga putli ug walay ikasaway diha kaniya. Balikong mga igsunan, walay ikasaway ug putli nga babay. Og dugang pa na mga igsuon ang maghisgot diri gamay ni Hesukristo. Si Hesukristo niambit sa tawhanon nga kahimtang o kinaiya, human nature ngadto ni Santa Maria. Pasabot 100% sa iyang pagkatao gikan ni Santa Maria. Kay kung mustadi kag science maigsuon, ang tanan nato mga naa karon tungkol man sa atong ginikanan. Ya si Jesus ang iyang ginikanan si Santa Maria raman. Sa tawhanon nga kahimtang no nga asa siya gikan yang unod maigsuon. Kay Dios siya nga matuod nagpakatao, nisulog og tawhanon nga kahimtang o kinaiya pinaagi ni Santa Maria. O dugo ang gigamit ni Ginoong Hesukristo maison para pagluwas. Kung kaning dugo gikan ni Maria, ya kung moingon sila hugaw si Maria, nagpasabot nga kadto ding dugo ang gigamit para malimpyo ang sala sa kalibutan, hugaw ba di ay? Kay naaman diri sa Hugh kapitulo 14 bersikulo 4 nga walay mugawas nga limpyo sa butang nga mahugaw. Balikon ko, walay mugawas nga limpyo sa butang nga mahugaw. Kung hugaw tos Maria, ya hugaw tong dugo nga naa ni Maria niya mo makatong dugo ang gigamit ni Hesukristo, therefore hugaw di ang gigamit ni Hesukristo para malimpyo ang kalibutan. So there is an exemption mga kaigsunan, o kini nga exemption naa o kanunay nga buhi ni Santa Maria. Ug mga igsoon, in addition to that, English to ha? In addition to that, mga igsoon, si Santa Maria putli kay nganuman ang Dios walay imposible nga anha kaniya. Balikon ko, ang Dios walay imposible nga anha kaniya. Wa mo kay imposible sa Dios nganong magduda man ato mga lain-lain nga makaigsuonan nga si Maria gibalaan ng daan. Di ba? Kung ang Dios walay imposible kaniya, nganong inyo pa mangdudahan mga igsuon og mga igagaw namong dili katoliko nga gibalaan na siyang daan sukad sa pagahimugso niya dinhi sa kalibutan. So ang Dios makagahom o wala kitay
angay nga ikaduda kung unsay mabuhat sa Dios dinhi ning kalibutan na mga igsoon. Og gibasa na nako diya sa Job 14 bersikulo 4 nga walay mo gawas nga limpyo sa butang nga mahugaw. Ug mao to mga kaigsuonan. Si Kristo ni gawas ni Santa Maria nga perpekto nga pagkatao ug perpekto gayon siya ug walay sala makatarunganon o makiangayon nga si Santa Maria nga gigikanan ni Hesukristo putli ug walay hugaw nganha kaniya. Moong kanunay ta magampo mga igsoon o Maria nga ipanamkon nga walay sala iampo kami. Kay ngano man mga igsoon sa lahi na pod nga bahin akong paghisgutan nga ang unang Adan ug Eva gibuhat nga putli nga walay sala. Ang bag-ong Adan mao si Hesukristo walay sala og giluwas niya ang kalibutan. Makatarunganon og nay connection nga si Santa Maria walay sala. Kay tungod siya ang magadugmok sa uo sa bitin nga mo'y hinungdan sa sala. Mo to maigsoon kaning to sum it up everything, to sum it all, akong gihisgutan karon ang pagka-Immaculada Concepcion ni Santa Maria. Naghisgot kini ni Santa Maria specific sa iyang pagkasiya. Og wa kini nagpasabot nga magsumpay-sumpay ni nga Immaculada Concepcion siya. So Immaculada Concepcion sa diyang inan hangtod dito sa taas. So akong iklaro diri nga naghisgot ko sa iya ni Santa Maria lamang nga Immaculada Concepcion. Nga the moment she was conceived sa tiyan sa iyang inahan nga si Santa Ana, wala siya pahiri o wala siya na hugawan sa sala nga panulundon. Okay nga noon may son siya ang babae nga mudugmok sa ulo sa bitin ug there is a total, balikon ko, there is a total enmity between the woman and the serpent. So mo to may son, klaro na kayo klaro na kayo kung gihisgutan karon nga Immaculada Concepcion nga si Santa Maria the moment nga wala siya sala gyud may so o mao kini akong gihisgutan nga kining mga butanga dili mabasa nga letra por letra sa Biblia pero masabot og angay dawato nato mga igsoon. Daghang salamat mga kaigsuonan sa inyong pagpaminaw o sa pagpaambit sa akong pagpaambit. Balikon ko, daghang salamat maigsoon sa inyong pagpamina o sa akong mga pagpaambit. Unta ka mo nakakat-on sa akong gihisgutan karong kahaponon. O ang Dios magkapanalangin kanatong tanan. Ikang tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.